kayak gini dong. Human masinati ang tumang kalistanan, kahadlok ug kasakit hatod sa managlahing kalamidad o disaster, gikan sa mga trauma ug kalisod sa pag-survive sa gitawag nga aftermath. Kinsa ba ang sunod mo hanyag ug pagtabang ug pag-amuma? Angels in Red Vest. Sila ang mga maabdikon ug maabilidad nga workers sa Department of Social Welfare and Development kan DSWD. Ug sa hisgutang disaster, frontliner sa maong ahensya ang Disaster Response and Management Team. Sila nga anda mudunol sa klase-klaseng dali-daling panginahanglanon alang sa survival ug hinay-hinay nga recovery. Hilabi na sa panahon sa disaster relief operations. Apil na niini ang pagdalit sa mga naapektuhan o survivors sa mga disasters sa gitawag nga DSWD Family Food Packs. Unsa ba ang unod sa DSWD Family Food Pack? Ang kasagarang unod niini ang musunod: 6 kilo nga bugas, 4 kalata nga tuna flakes, 4 kalata sa corned beef, 5 sachet sa cereal energy drink, 5 sachet sa 3-in-1 nga kape. Duna sab kini 2 kalata nga sardinas. Ang maong unod kay nakabase sa DSWD Standard Guidelines. Gisiguro sab nga ang maong mga unod aduna gayoy taas nga shelf life o dili daling madaot. Ang unod sa maong food packs kay magdugay sulod sa 2 o 3 ka adlaw ug sakto sa 5 ka miyembro sa pamilya. Apil sab sa konsiderasyon ang kasayon sa paggamit o pagkonsum niini. Maong sachets ug easy open tin cans ang gilantaw nga apil dinhi. Gilantaw sab ang safe ug durability nga packaging sa maong mga produkto. Apil sab ang dali niini nga pagmobilize hilabi na sa agian niining mga biyahe o transportasyon. Gilantaw sab ang nutritional contents o value sa maong mga pagkaon. Ginahatag lang ang maong family food pack sa mga pamilya nga naapektuhan sa managlahing kalamidad o emerhensiya. Diin ang listahan sa mga makaangkon niini nakabase sa listahan o datos sa local government units o sa mismong DSWD. Dinhi sa Rehiyon 11, ang maong family food packs gagikan o ginadumalaan sa DSWD Disaster Response Management Division ubos sa Regional Resource Operations Section kun RROS. Ang Regional Resource Operations Section sa Disaster Response and Management Division mao ang section nga nagaprepare or nagaprepara nga mamahimong available, mamahimong ready ang tanan nga mga resources, maingon man food or non-food items, aron nga ready siya sa pag-augment nato sa tanan nga mga nanginahanglan, pamilya o komunidad, no? Mga munisipyo, probinsya o ang rehiyon sa kinatibuk-an, panahon sa emerhensya. Espesipikong function sa RROS kay mao ang mga musunod. Mamahimong paspas ug abtik ang pagdeploy sa regional response equipment paagi sa prepositioning operational support equipment ug life-saving relief items sa mga strategic na lokasyon. Tukmang panahon nga koordinasyon sa receipt ug dispatch sa lokal ug internasyonal nga mga humanitarian assistance via land, air ug sea transport. Pagsuporta ug pag-uswag sa kapasidad diha sa dinaghan ug dinagko na pag-produce og DSWD food packs sa klase-klaseng lokasyon paagi sa pagmugna og decentralized packing center ug pagtukod og praktikal nga training venue alang sa mga first responders sa gobyerno apil na ang lokal na panggamhanan. Ubos sa Regional Resource Operations Section, anaa sab ang warehouse unit og donation unit. Sa warehouse unit, ginasiguro nga ana ay available nga family food packs o non-food items sa tanang level, tandi sa gidaghanong gikinahanglang numero niini. Adunay inventory of available supply o pagsiguro sa FIFO policy o first in first out policy. Pag-facilitate sa pag-release sa maong mga FFPs diha sa request sa LGUs paagi sa RROS.
ug ang warehouse management aron maprotektahan ang operasyon, ilabi na ang family food packs. Aside ni ini, ang atuang section aduna usab support logistics unit, diin diha ang atuang donations unit, no. Ang atuang donations unit mao usab ang in charge sa pag-acknowledge og sa pagpahigayon sa tanan ng mga humanitarian assistance ma local man o international, no. So silang in charge sa pagdawat niini ug sa pag-account, no, sa tanan nga mga assistance aron nga mamahimo nato nga ma-augment usab ngadto sa ato ang mga communities or families nga naapektuhan sa maong nga kalamidad. Dako ang papel sa RROS diha sa katibuk ang disaster response panahon sa relief operation. Sila ang gahanyag higayon aron mo survive ug hinay-hinay nga makarecover ang mga disaster stricken nga mga pamilya. Ang ato ang opisina, no, girepresentahan kini siya sa usa ka box, no. Gamay lang kini nga box na sa ato ang family food box, pero mahinungdanon kini alang sa ato ang mga benepisyaryo, no, hilabi na sa katong mga naapektuhan. Tungod kay kini nga box inubanan kini sa gugma o kanang kasibot o kakugi, no, sa ato ang mga nagtrabaho o nag-atiman niini aron mapaabot nato ngadto sa mga nanginahanglan ang ato ang mga resources. Maingong representasyon sa maong opisina ang mismong family food pack. Usa ka simple nga box apan nagunod sa gugma ug kusog nga dalit sa mga survivors aron sila magpadayon sa pagpakabuhi uman sa gisinating kalamidad. Yeah.